Bisan sa tulo ka mga bagyo ug sa kusog nga habagat nga bahin sa nasud ang gi-uwan niadtong buwan sa Hulyo. Base sa datos sa pag-asa, ang nakita ninyo karon nga anaa sa blue sa mapa, nagpasabot kini nga nakatala ang dapit og above normal rainfall amount, lakip na ang halos tibok Luzon. Near normal rainfall amount usab ang natala sa mga lugar nga color green, sagad na sinati sa Visayas. Ang mga lugar sa mapa nga anaa sa color yellow, ilabi na ang Mindanao, nakatala og below normal rainfall amount. Bisan pa man nga anaa na sa gawas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Falcon, makasinati gihapon kita og mga pag-uwan sa pipila kabahin sa nasud, Gumikan sa Hanging Habagat o baka sa mga localized thunderstorms. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, makasinati og maayong panahon ang halos tibok Central ug Eastern Visayas karong adlaw. Ubos usab ang posibilidad sa pag-uwan gawas lang sa bahin sa Negros Oriental ug Leyte.